Hello mga kabandi, na ako'y kauban akong anak si Gina Rain. Say hi ate, hi sa akong mga viewers. Hello mga kabandi. Kanatong tanan kuan karon Wednesday, June 16, 2021 sa gabi. Kumusta mo diha mga kabandin? Not unta okay ra kamo? Nya humana na mo nakapanihapon? Unsa man karon, morning ba sa inyo, evening ba, tan-awa lang. Nagdali-us-us na. Nya okay ra kay humana naman na siya og tabang sa iyang igsuon, iyang gipa-answer. Yeah. Kumusta di ay sa inyo ha? Morning, good evening, good afternoon. Sa katong mga OFW, kumusta mo diha? Yeah. Laban-laban lang ta. Bisag layo sa family, laban-laban lang jud. Yeah. Kuan kayo ko sa inyo ha? Saludo kay ko sa inyo ha mga OFW, mga mama, mga papa, mga sister, brother, tanan, kumusta mo diha? Yeah. Salute kay ko ninyo. Mga bayani kayo mo. Kadayon ta. Nako i-share ninyo no. Yeah. Kuan sad ni siya, makatabang sad ni siya sa katong mga OFW. Pwede ni ninyo buhaton. Na ako gibuhat karon para sa akong kaugalingon no. Kay naaman jud usahay no, murag maghuna-huna tag mga negative, stress kaayo ta. Isa ni ka step nga dili ta kanang murag ma-appreciate nato bisag gagmay nga mga butang nga mahitabo sa ato ma-appreciate nato kay ang gagmay nga blessing i-count na nimo mudaghan na siya, diba? Kaya ana sa una pagagamay nako no kay laki probinsya man ta kanang gini walang wala jud nga makakaon lang ta usahay maglisod pa jud og kaon. So sa una wala ko kaila nga naa di ay cake, diba? Wa ko katilaw, wala ko kahibaw sa lami, nga na ba wa ko kahibaw kay kana lagi na sa probinsya walay uso ang cake. So diba ma-appreciate nato nga ini birthday nato bihunan lang ta. So lipay na kayo ta ana. So karon need nato nga maging ana ta, dili ta mo kanang mangandoy og dagko, diba? Kung unsa ta karon atong pasalamatan, di ba? So ang akong gibuhat, sugdan na nato, ang akong gibuhat naglista ko, so naadyo ko lista 1 to 10 nga mga small nga mga blessing nga nahitabo sa ako karong adlaw ako nang gisuwat. So example no sa akong gisuwat. Kuan, number 1 akong gisuwat is nakatulog ko gabi, lami kay akong tulog gabi. Hapit gud ko dili ka mata. Sa ako ang magmata ko alas 4 jud. Sus nakamata bitaw ko 4:45. Grabe nang lukso gud ko unya nagluto dayon ko kay hala ang sakyanan mabiyaan ko. Maikog ko di man ko ganahan nga kanang waton ko sa sakyanan. Nya number 2 ang akong blessing, ang akong gisuwat diri. Mao jud ni akong gisuwat no. Kanang ang akong kauban pag-abot nako nangutana siya kung okay ra ba ko, o di ba gipangutana ko sa akong kauban kung okay ra ko. Unya naay tubig ang among office, naay tubig, so pasalamat ko sa Ginoo. Number 4 nakabalik ko og tulog sa office. Kay kung matulog ko balik sa office di man jud ko makatulog ana, pero ganiha nakatulog jud ko ay lami kay akong tulog na sumpay sa ako ang kanabang pagtulog diri sa balay nang nagluto ko unya ni balik og tulog kay naabot ko dito kuan man ganiha naka-time in ko 5:45 dili 5:45 kay nakamata ko kay 4:45 man, so nakaabot ko sa office 5:45 niya 7 man ang akong in. So napa ko'y 1 hour kapin. Nakatulog pa ko balik. Nya number 5. Sus nalipay ko kay naay saging ang among kantin. Kay magpalit man jud kog saging ana no. Sus
na isaging baligya ang kantin. Salamat po ana, happy na kay ko ana. Number 6, na ay nagtanaw sa akong premiere. Thank you kaayo mang ka-team Arinos, nagtanaw jud mo no. Bisan tuod nga murag laay na kaayo, tanaw lang gyapon mo. Thank you kaayo. Shout out to Team Arinos. Thank you kaayo sa akong mga ka-team. So mao na akong number 6. Ang number 7 kay pag abot na ko sa balay, ang akong anak nagluto og sudan. Happy kayo ko, kaya nga akong anak kasagaran, inigabot na ko, diha pa man sila magluto. Pero pag abot na ko ganyan, nagluto na sila. So, happy kayo ang mama anak. Unya, kay taw-taw naglingkod ko, gihatdan ni og lechon. Diba? Blessing na siya. Pasalamat ko. Ang number 9, mao nga, naabot ni diri sa balay nga, sayo, unya, safety. Ang number 10, ang akong anak nga si Maymay kinaasal akong luyo og si John Ninyo ila gitudluan si Carmel Sky. So that's number 10. So mao na akong blessings karon nga adlaw gi-count nako. So ugma another blessings na sa lang akong i-count. So ari ta mag-start sa gagmay nga mga blessings, diba? Dili ta mo count sa dagko kay di naman ta makontintuan na. So ari ta sa gagmay kay gagmay raman jud ang atong ma-afford. So di ba? So mauna ang ato ang buhaton everyday para ma-appreciate nato ang mahitabo sa atong kinabuhi, para dili ta mangita og dinagko nga dili ta makontinto. Dapat makontinto ta kung unsay naan nato, di ba? Pasalamat ta kung unsay naan nato. So kana lang sa akong itudlo kaninyo nga isa ka tip, di ba? Para magmalambo ta aning kinabuhi. Temporary ra man gid, di ba? Naata sa kalibutan temporary ra tanan. Kung unsa ta karon, biyaan ra jud na nato. Wala tay mada. Bisag isa wala tay mada. Bisag hugaw sa kuko, may gani walay hugaw akong kuko. Bisag hugaw sa kuko, dili na nato mada. Mabili na nato. So dapat happy lang ta, smile, and be positive. Bye-bye! Bye, ate! Bye-bye! Bye-bye!